ikaw, ako, kitang tanan, managsamang dunay mapait nga kasinatian sa kinabuhi, mga kapakyasan, panagbingkil, gilaw iban sa minahal nga halos ato nang ikamatay. Usahay bation mo pa nga mawad-an ka nagpagsalig ngadto sa mga taong imong gimahal tungod sa ilang gibuhat. Apan timan ihigala ang gugma mapailubon og maluluyon. Ang gugma dili masinahon, nitig pasakit ug garbuso. Ang gugma dili bastos ug hakog ug sukaanon. Ang gugma dili madinumtanon. Ang gugma dili malipay sa dautan kun dili sa kamatuuran. Ang gugma mapailubon, matinuuhon, malaumon ug malahotayon gayod. Maong barog diha ug pahiri ang imo mga luha ug giawhag ko ikaw sa pagpaminaw sa tulumanong kung ako pa'y ikaw. Susama kanila. Naman ko ma-learn nga lesson sa mga advice sa announcer anang orasan, nindot naman sa paminawon. Ganahan mo kung sa kay muhatag, yung sige sakto nga tambag para sa akong mga kalibgon, sa akong nahuna o sa akong kasing-kasing. Kung ako pa'y ikaw, matag adlaw nga Lunes ngadto na sa adlaw nga Sabado, alas 2 ngadto na sa alas 3 sa hapon sa DXBZ Radyo Bagting 756 kHz sa dial sa inyong mga radyo. Nagtuyok pa ang kalibutan, samtang may kinabuhi, may paglaom pa, ug may sulbadra ang tanan. Siguradong malingaw ka ug magiyahan ka sa angayan mong pagabuhaton. Kung ako pa'y ikaw. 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 Radyo Bagting!